Ing oras natong tanan ang akong ipaabot ron ninyo nga pagtulunan kining gitawag nga lugar nga layo sa katalagman. Kay nining kasamtangang panahon nakita nato ang mga inguntang dili karaniwang pangyayari kanang pang di nato ma-explain nga nahitabo. Labi na ito sa laing nasod tan-awon mo sa YouTube no sa social media nga nag-ulan nag-ice ato dapita na napoy kanang dugo, nagdugo na ang kulor sa sapa o suba. Nya napoy nag-ulan og kanang mga palaka. Human diri sa tong nasod gikalingawan og linog o gikalingawan pud og bagyo. Labi na napoy moabot nga bagyo. Karon ikaw igsuon, nabasa man gyud nato, nakita nato, gitawag nadungog nato diha sa kanang mga anunsyo no sa pag-asa nga dunay mga lugar nga maigo sa inguntang bagyo. Ikaw karon nga naa diha kaning umaabot nga bagyo, unsa kay imong panghuna-huna? Ang imong naon nga no nga Ginoo, di ako banilang ko, ampo ko nimo proteksyon ni jud ko kay ang kalig-on ni akong balay, wa ta kay balo unsay may tabuan na imong panimalay, wa ta kay buon unsay kuan diha, no? Ang ako lang, kami lang nga nagpainguntang pasibaw sa mga pagtulun-an sa mga family of God. Concern lang natong tanan, labi na karon ikaw nga naminaw, ikaw nga nagtan-aw. Labi na naa ka ng lugar. Kung pwede, sa pipila kay gayon, isipti lang sa ang imong tibok pamilya. Karon pa hindi ikaw ra diha ana, mangitag lugar igsuon. Nga tan-aw nimo nga masipti ang ingon pagpuyo og makasupisente pod sa imong kaya nga ingon trabahoon nga mabuhi imong pamilya. Kami nag-awhag kanimo karon, naghangyo, basin, susiha ang kining maong grupo. O nga dunay lugar dito dapita sa New Kapatagan, Barangay Kasuon, Mungkayo, Davao de Oro. Isipti lang sa ang imong pamilya sa pila ka higayon. Kung tanan mo nga murag linaw na, o pwede po ibalik nimo ang imong pamilya. Pero kung tanan mo nga di pa, isipti lang sa. Amo iko lang pagpaambit. Pero kung imong dawaton, kay ang importante, ang Dios niingon sa Isaias 32:18, ang iyang katawhan sa Dios ibutang yun sa lugar nga layo sa katalagman. Sa tupa, doon na nagipasiuna ang Ginoo nga naa joy lugar nga malayo sa katalagman. Sa mga katalagman nahibaw naman taon sa na siya, no? Sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 3 hangtod sa 13 basa nato na. Dunay linog, bagyo, gira, kamatay, kagutom ug uban pa. Ug dinhi pod sa Pinadayag kapitulo 16 bersikulo 1 hangtod 21 diha nito mabasa ang pinakadidli nga katalagman. Karon ang pangutana kay naa man sa kasulatan nga dunay gitawag nga dabiguan. Lisod kaayo ka na nga lisod kay na nga kumbaga asa ka ta padulong gyud ana kay di makadabiguan. Mga pinky ang mga kabukiran, mga patag po pinagi sa ihang dako kayong paglinog. Unsa siya ni? Tungod sa inguntang pagtingog sa Dios, siya ang mutingog ang kalangitan ug ang kahiutaan mukurog. Namnas Biblia sa pakurog linog na kay mukurog mo ng linog. Nawres Biblia pastor nga mukurog pinagi siyang tingog mukurog oy. Sumara sa Hebrehanon kapitulo 12 bersikulo 26 ug Isaias kapitulo 13 bersikulo 13 nga sa tingog lang sa Ginoo mukurog na. Unang labi na nining Pinadayag kapitulo 16 bersikulo 18. Unang ako nag-awhag ron kaninyo nagpaambit lang, no? Nga atong pangitaon ang lugar nga giandam sa Ginoo nga diin layo sa katalagman sumala sa Isaias 32:18. Nganong layo man sa katalagman? Kay siya man mismo magkig-uban sa iya mga katawhan. Basa sa Biblia, mabasa man sa Biblia. Mikias kapitulo 4 bersikulo 7. Ug siya ang magbuhat og dipinsa ni anang lugara. Ug didto magbutang siya usa ka dakong balay, balong-balong. Sa Biblia siya mismo ang magbuhat sa dakong dipinsa. Doon na may gitawag kainit. Magbutang siya kinang pandong sa kainit ug doon na po'y kabugnaw kaayos kalibutan. Magbutang po siya ingon tagtabon nga di kay ta matugnawan sa bagyo ug sa ulan. Naman sa Biblia, Isaias kapitulo 4 bersikulo 5 hangtod 6. Siya ang magbutang ngadto sa iyang panimalay. Kay naa iyang balay dito. Ingon sa Hagyo 1:8, tukura tunga sa bukid pagdalag ka. Hoy, tukura ang balay. Ako himayaan nagaingon si Jehovah sa mga panon. Dito siya pahimaya. Di na siya dito sa Israel pahimaya. Nakasulat na sa Biblia. Di na siya musugot nga isgutan pa iyang ngalan dito sa Israel o sa Huda o sa Ehipto. Na sa Biblia pastor. Kaklaro ang Huda mao man ang Israel. Di na siya gusto pa isgutan pa dito iyang ngalan. Jeremias kapitulo 44 bersikulo 26. Asa siya pa isgutan? Ingon diya sa Isaias 24:15, didto sa silangan sa mga pulo sa dagat. Kay didto sa silangan, ingon siya, didto magsugod
ako magaluwas sa akong katawhan. Basa sa Biblia day, basa Zacarias kapitulo 8 bersikulo 7. Dito sa silangan mo nang gibalhin na ang gingharian dito sa Israel, balhin niya ang gingharian gikan sa Israel, padulong dinhi sa usa ka nasod nga nagpamunga niini ang sang nasura na. Kung atong tan-awon, sumala sa kasulatan si Jehovah mingon didto ko paisgutan sa silangan sa mga pulo sa kadagatan. O sa to pa wa may laing silingan gyud atong hunahunao ni king nasod sa Pilipinas na may silangan dito sa kanang gitawag Japan, pero di man Jehovah dito, di man Dios, di man Kristo dito ilang Dios. Yung lahi man ang ilang relihiyon. Pero di na pud sabton, porque lahi ilang relihiyon di sila maluwas. Pero ang programa o sentro sa kaluwasan nga maluwas tibuok kalibutan dinhi sa kasulatan makita gyud nato nga gibalhin na ang gingharian sumala sa Mateo kapitulo 23 21 bersikulo 43 ug hasta ang kaluwasan gibalhin sa mga hentil ningon man diha buhat kapitulo 28 bersikulo 28 nga ang kaluwasan ngadto sa Israel gibalhin na ngadto sa mga hentil nga ang sa Israel nga kaluwasan gibalhin na ngadto sa mga hentil kay nibalhin naman ang manluluwas ug asa siya didto sa mga pulo sa dagat maunay bot ipasabot di adin hiron dapita sa bansang Pilipinas kay tan-aw to sa Philippine history ang Pilipinas gitawag archipelago no Philippines is a parang mini islands o daghan siyang mga nasod ug part is country nga atom na mabasa sa kanang Philippine history mo nang karon na ang pagsusi ikaw igsuhi galang naminaw nako wala ko na ingon hawa diha sa imuhang lugar kundi usa lang ni kapag hatag sa imuhang mga impormasyon nga basin di ay nagunahuna ka sa imong pamilya nga isipti sa lugar nga layo sa inguntang katalagman kanang gitawag sulay kining maong pagtulon-an sa remnant family of God nga mo pahayag sa inyo karon nagpaambit sa inyo mahay tungod sa shifting lugar nga adto mo sa inyo kapatagan barangay Kasuon kayo Davao de Oro dili dapita sa Mindanao ug mangita pa muglaing lugar testingin ninyo igsuon dili ingon nga giagni mo kundi para lang sa gitawag sa panahon nga diin kita nasayod unsay katalagman karon nga nagsingabot na ay dagkong katalagman di lang kay kana labi nang gihugon-hugon kay dabiguan mao ni giingon mo na ato karong pangitaon unsay pangitaon nato ang lugar nga diin giingon sa balaang kasulatan nga ang Dios nga si Jehovah makig-uban hangtod sa walay katapusan naday basa sa Biblia hangtod sa walay katapusan siya makig-uban didto sa bukid sa Sion lugar na wala na sa Israel kay human naman to dito diri gibalhin na ang programa basahan mabasa day mo gingon ako Mikyas chapter 4 verse 7 ug ang kaluwasan diha siya naa kaniya og luwason ang tanang katawhan nga iyang mga pinili didto sa bukid sa Sion siya makig-uban klaro na sa balaang kasulatan puro bukid sa Sion ang gisgutan bukid ang gisgutan nganong bukid mo pastor didto man siya mupuyo nga malinaw kay nganong man nang kanang naay syudad sa da ang kasulatan ni predict na daan si propeta Ezekiel sa chapter 7 verse 15 ha hangtod sa katapusang bersikulo basaha ang syudad ug kapatagan naa diha ang kamatay ug ang kagutmanan mao ni sa Biblia basahan ninyo Ezekiel chapter 7 verse 15 up to 18 ang imo mga bahandi wala na pulos ilabay na lang sama sa usa ka inguntang mga basura mapulos lang pa nimo na nay linog mapusan pa nimo pasa na mga bagyo ron nga ano daw mga sakyanan di na mapuslan tanan di pasabot nga dili sa lugar nga naigo sa aking katalagman pero ngani sa lugar nga safety mas puslan pa siya sa karong panahon na no manang gikinahanglan nato isipti sa nato ang atong pamilya kung ikaw mituo ning akong mensahe kung ikaw pud ni naa ka relihiyon na ipagtuo ug naa safety mo makatawhan kung na kay mga katawhan dito dapita kung pwede imo hapong hangyoon nga isipti lang yun sa ang iyang pamilya ana ang gitawag tinuod concern nga nituo nga kitang tanan pamilya sa Dios ug igsoon tanan ning kalibutan na dunay pagbati kay mao man giingon sa buhat kapitulo 4 bersikulo 32 nga dunay pagbati ang matag usa ingon tinuod nga mga anak sa Dios nga tinuod pamilya sa Dios ning kalibutan na kay duha lang lagi sa kalibutan pamilya sa Dios ug pamilya sa Yawa remnant family of God ug remnant family sa Satan bisan pag-unsaon Roma 9:27, Zacarias 8:12, Joel 2:32, Genesis 45:7. Dunay pinili ang grasya, nga si Kristo ang grasya o Juan kapitulo 1 bersikulo 14 hangtod
Juan Kapitulo 1, versikulo 14, o Juan Kapitulo 1, versikulo 17, siya ang grasya, nga miluwas sa tanang, nga nagkatawhan, nga mipili pod sa iyang mga salimang katawhan. Roma 11:5, no? Even so din at this present time also there is a remnant according to the election of grace. Karon na ang panahon, igsoon. Ugma ulahin na. God bless us all. Unta nakahatag ko niyo pagtulunan. Ang Diyos kalinaw magapanalangin ka nato.